May hapon sa tanan. Okay, so kagahapon atong nabasa ang Genesis chapter 16 to 18. Okay, so para sa wala na kahibalo, karon nga tuig akong gikomit nga kung kaluy-an sa Ginoo, makabasa ta sa pulong sa Ginoo gikan sa Genesis chapter 1, paingon kung hangtod asa ta mahuman paghuman aning tuig sa 2025. So, hopefully kaluyan sa Ginoo mahuman nato ang tibuok Bible, no? So mao na nga usahay na itagduha tagtulo ka chapter atong basahon, pero I know nga dapat daghan pa jud. Pero sige lang, no? God willing ato aning matakil ang mga chapters. So before ta magbasa sa chapter 19, magampo ta sa makadiyot. Ginoong Dios, salamat ani kay gayunan nga imong gihatag kanamo, Lord. I pray God nga ang tanan Ginoo nga maminaw niini nga pulong, Lord, mapanalanginan. Ug salamat Ginoo kay imong pulong gamhanan man nga anunay kagahom nga mo transform sa among matag usa kasing-kasing ug maga-renew sa among hunahuna. Lord, tabangi kami, O God, nga makasabot mi sa imong pulong pinaagi sa imong balang espiritu. Lord, ikaw nga among ginaimbita karon. O Lord, salamat nga ikaw ang Dios may magagiya ka namo sa matag chapter, matag verses Ginoo nga among pagabasahon karon. So thank you, Lord, tagai kami kaalam Ginoo sa ni nga among pong ma-apply sa among ang matag adlaw nga pagkinabuhi. In Jesus name I pray. Amen. Amen. So sugdan nato sa chapter 19 na ta karon sa Genesis, okay? So Genesis chapter 19 verse 1. Kasi nag-ingon diri sa pag-abot sa duha ka anghel didto sa Sodoma ni anang pagkagabi, naglingkod si Lot didto sa ganghaan sa syudad. Okay. So pagkakita gayud niya sa duha ka tawo, mitindog siya og misugat kanila. Mihapa siya sa ilang atubangan og miingon, aniya ako aron pag-alagad kaninyo, kung mahimo hapit kamo sa akong balay. Okay, so si Lot kuan kayo kanang unsay tawag ana? Kanang hospitable, no? Nakakita siya bisita sa ilang syudad, iyang gidalit nga mo puyo or mo hapit sa ilang balay aron makapahimasa. Okay, so atong padayunon, makapanghimasa kamo didto og adto matulog. Iyang gidalitan, no? Ugma sa buntag makapadayon ra kamo sa inyong panaw. Apan mitubag sila, daghang salamat na lang. Anhira kami matulog dinhi. Ingon ang katong mga bisita, no? Katong mga duha ka tao or duha ka anghel. Kay sa verse 3, apan mipadayon gayud si Lot sa pagdapit kanila og sa katapusan miuban sila kaniya ngadto sa iyang balay. Nagpaluto si Lot og pan nga walay patubo og naghikay maayong pagkaon alang kanila og nangaon sila. Hinumduman nato nga si Lot pag umangkon ni Abraham, no? So pag umangkon ni Abraham. Okay, so verse 4. Sa wala pa maghigda ang mga bisita ni Lot, ang iyang balay gilibutan sa tanang mga lalaki sa Sodoma. Tanang lalaki. No? Imagine ra gud ang imong balay gilibutan mga daghang tao, nya diri kay mga tanang lalaki sa Sodoma, no? Atong ma-remember katong mga niaging mga chapter nga atong nabasa, niingon didto nga si Lot, ang Sodoma, ang nagpuyo sa Sodoma mga daotang tao, naghimo og mga daotan. So imagine ni kani mga lalaki nga nagpalibot sa balay ni Lot, no? Gilibutan ang balay ni Lot sa tanang lalaki sa Sodoma. Batan-on og tigulang, puro lalaki. Okay, ingon sa verse 5, gitawag nila si Lot og gipangutana, hain ba ang mga lalaki nga ana matulog sa imong balay? So maudi ay, kung imong imagineon ba, maudi ay nga namugos gyud si Lot og kanang dalit atong duha ka anghel. Kay ngano man, tanawar gud bisag naa na sa balay ni Lot ang iyang bisitang duha ka anghel. Giadto pa gyud sa mga lalaki sa Sodoma. How much more kung wala jud ni adto sa balay ni Lot ba, no? So kaning mga lalaki diri nasa daotang tumong, no? Kung imong naon ba no, daotan ang tumong.
Okay, so padayonon nato. Dad-a sila sa gawas aron makighilawas kami kanila. So naamoy ma-relate karon. Murag kining mga lalaki sa Sodoma, mga bayot, no? Kay nga naman makighilawas man sila nga lalaki man putong bisita ni Lot, no? So kun kana ding mga bayot, dili ra na sa tuang dili ra na karon sa atong panahon. Bisan sa una sa Old Testament sa Genesis pa ni ha, naanay daghang bayot sa Sodoma. Di ba? Nay mga dautang binuhatan mga lalaki nga makighilawas sa pareho pod ka lalaki. So kining mga tao o mga lalaki nga taga Sodoma, mga bayot, no? Okay, so verse 6. Si Lot migula o gisirhan niya ang pultahan. Miingon siya kanila, mga higala, ayaw intawon ninyo himuang ang maong mangilad nga binuhat or mangilad nga buhat. Verse 8, kung gusto kamo aduna ako'y duha ka anak nga dalaga. So giupiran ni Lot ang iyang mga silingan nga mga lalaki nga nagpalibot sa iyang balay. Nga iyahan na lang dalaga nga anak, duha ka buok. Ang kung ilahang gusto makighilawas sila, ang dalaga na lang niya, no? Mas iyang giproteksyonan ang duha ka lalaki nga bisita niya, nga mao ang anghel. Ingon siya, dadon ko sila nganha kaninyo o kamunay bahala or kamunay mahibalo kanila. So biskan anak niya iyang i-sacrifice tungod sa iyang duha ka mga bisita. Yung anak siya ka hospitable, no? Apan ayaw intawon ninyo hilabti kining mga tawhana kay mga bisita ko sila o kinahanglan nga panalipdan ko sila. No, kung natay bisita sa atuan ng obligasyon nga atong proteksyonan, no? Okay. So naay maayo nga ato ang atong matun-an sa kinabuhi ni Lot nga kanabang na siya pagka-hospitable. Unya, grabe ang iyang pagka-hospitable. Kay iya jong panalipdan ang iyang mga bisita. Bahalag magka-cost sa iyang duha ka anak, no? Kay iyang ikambyo iyang anak sa duha ka bisita. Tungod kay mga silingan niyang mga dautan gusto nga ang iyang bisita ang ilahang pakighilawasan. Nya kay dili man gusto si Lot nga mahitabo ka na kay ngilad yun, no? Ang kanang buhata, ngilad kay nga naman lalaki sa lalaki, di ba? Dili na mao ang gusto sa Dios. Okay, so itong padayonon. Verse 9, apan miingon sila, ayaw pagpanghilabot sa among pagabuhaton. Dili ka baya taga dinhi. O di ba kay ning kuan naman siya didto ning dayo, di ba kay gikan silang duha ni Abraham nya gipapili siya ni Abraham kung asa siya, di ba? Duol siya sa Sodoma nya karon. Di ba dagit man siya naabot siya didto sa Sodoma. Okay, kinsa ka ba nga magbuot kun unsay among buhaton or among himuon, no? Katong mga daotang tao giingnan si Lot, kinsa ka ba nga magbuot kun unsay among himuon, no? Dili kay kuan gid sila kanang ang ilang intention ba grabe gyud kayo kadautan, no? Kay i-push gyud nila kuan, no? Ingon diri ayaw kami babagi aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga kadaot. Oy, grabe gyud ang iyang mga tao sa Sodoma. So, unya gitulod nila si Lot og misakas sila aron gub-on ang pultahan. Okay. So, grabe no? Na ang ilagyong kanang ilahang sudlon tong bisita ni Lot kay para lang makuha. O katong hinumduman sa katong mga chapter I think sa 16 or to 18 gusto sa Ginoo nga kanang susihon kung tinuod ba ang mga mulo, no, diri sa tao sa Sodoma kay grabe na sila kadautan. Ug karon gipadala sa Ginoo ning duha ka anghel ang sutaon gyud, no? Kay nanay plano ang Ginoo nga kung tinuod iyahag yung nga panisan or iyahang silutan, no? So, atong padayonon. Verse 10, apan gibira si Lot sa duha ka tawo nga didto sa sulod o gisirhan nila ang pultahan. Okay, so gikuha si Lot sa iyang bisitang duha ka anghel, no?
o sirhan nila ang pultahan. Okay, so verse 11, unya, gibutaan. Gibutaan nila ang tanang tao dito sa gawas. Anghel man sila, no? Gamhanan man ang Ginoo. Unya, kay servant na sila sa Ginoo, messenger sa Ginoo. So, gibutaan sa duha ka anghel ang katungtanan nga nagpalibot sa ilang balay nga mga daotang tao. Okay. Aron dili na sila makatultol sa pultahan. Tama po, no? Kay gusto man sila nga mosulod sa balay kay para makuha tong duha ka bisita. So maayo pagbutahan sila para di sila katultol sa pultahan, di ba? No? Aron nga mapugan or para ma-stop ang ilahang mga daotan nga plano, no? Okay, so verse 12. Silot gipangutana sa duha ka tawo, aduna kabay kauban dinhi? Dad-a ang imong mga anak og ang tanan mong mga sakop ni ining siyudad og pamiya kamo dinhi. Kay 13, kay laglagon namo kining dapita. Gidungog sa Ginoo ang makalilisang mga mulo batok sa katawhan ni ining syudara. O gipadala kami niya aron paglaglag sa Sodoma. So ang tuyo dai dito sa duha ka anghel is para sutaon kung tinuod ba gayud, unya kay tinuod man, no? Manduan pod sila sa Ginoo nga laglagon ang maong syudad, laglagon ang Sodoma. Okay, so verse 14. Unya giadto ni Lot ang mga pamanhunon sa iyang mga anak o ingnan sila. Biya kamo dayon ni ining dapita kay laglagon kini sa Ginoo. Apan nagtuo sila nga nagtiaw lamang siya. So wala naminaw ang mga kanang pamanhunon sa iyang mga anak, no? So mao nga verse 15, sa pagkakadlawon giapura si Lot sa mga anghel pagbiya sa syudad. Miingon sila, pagdali, dad-a ang imong asawa ug ang duha mo ka anak nga dalaga ug biya kamo dinhi aron dili kamo maangin. Aron dili kamo maangin sa pagkalaglag sa syudad. No? Kay general man na og kuan. No, dili man isa-isa ba. Tibuok syudad ang laglagon. Verse 16, apan naglangan-langan gihapon si Lot. Busa siya og ang iyang asawa og duha ka anak nga dalaga gipugos pagdala sa duha ka tawo ngadto sa gawas sa syudad. Gipugos, no? Kuan siguro na gipursa gyud ba kay maglangan-langan pa man. Hinahinay pa. So diretso na, no? Kay gikinahanglan na gayud nga silutan ang maong nasod sa Sodoma. Okay. Gibuhat nila kini kay ang Ginoo naluoy man kang Lot. Mao di ay nga gipuwersa nila o gipugos nila pagdala si Lot og iyang mga anak og iyang asawa sa gawas sa syudad tungod kay naluoy ang Ginoo kang Lot. Di ba kay atong ma-remember si Abraham naghangyo. Kung naay 50 didto Ginoo, imo ba daing laglagon? Ingon ang Ginoo dili. Kung naay 45 dili gihapon. Kung naay 40 dili gihapon. So paubos hangtod sa I think 20. Ingon ang Ginoo kung naay 20 dili nako laglagon. Pero kay upat raman sila si Lot, iyang asawa ug duha ka mga anak ang mahinadlukon sa Ginoo. So kinahanglan gyud nga laglagon ang maong syudad. Og tungod kay naluoy ang Ginoo sa upat ka mga tao kang Lot sa iyang asawa ug sa iyang mga anak nga duha ka dalaga. Gipugos sila sa anghel og pagawas sa nasod aron di sila mahiagom sa maong silot nga alang lang sa katong mga daotang tao nga naa sa syudad sa Sodoma. So ang Ginoo maluluy-on gyud igsuon. Tagaan pag gyud tag chance sa Ginoo kung mahinadlukon ta sa iyaha ipalayo gyud ta niya sa mga pagsilot niya sa mga lugar nga gikinahanglang silutan, no? Okay, so verse 17. Sa pagbiya na sa mga anghel kanila didto sa gawas sa syudad, miingon ang usa ka anghel, dagan kamo aron kamo maluwas, no? Gimanduam sila, dagan kamo aron kamo maluwas. Ayaw kamo paglingi ug ayaw paghunong sa walog. Dagan ngadto sa
kabungturan aron dili kamo mga matay. So grabe gyud ang silot nga ilahang pagabuhaton kay kinahanglan sila magdali og dagan paingon sa bungtod aron di sila mahiagom o di sila madamay sa maong pagsilot. Baskin og ipagawas sila sa syudad sa Sodoma, pero nagyapay possibility nga madamay sila tungod kay ang pagsilot sa maong nasod grabe, no? Okay, so atong padayunon. Verse 18, apan silot mitubag, kung mahimo dili kami muadto didto, giila ko nga dako kag gikatabang kanako. Salamat kaayo sa pagluwas mo kanako. Apan layo kaayo ang kabungturan og hiapsan ako sa kadaot og mamatay ako sa dili pa makaabot didto. Okay, di ba kay hinay man silot, dili kay siya ka siguro kadagan, no? Kay di ba naginahinay siya katong pagkuan niya gipugos silag pagawas. So karon ninghang niyo siya nga dili lang mi dito moadto sa bungtod kay layo kaayo basin unya og maapsan pa noon mi mga matay mi. So sa verse 20, busa paadto aynon si Lot, busa paadto ako ni anang gamayng lungsod sa unahan aron maluwas ako. Sa verse 21, ang anghel mitubag, uyon ako sa imong hangyo, dili ko iapil paglaglag kanang lungsura. Hala, ingon ang anghel. Hala, dagan na, wala ako'y mahimo sa dili ka pa maabot didto. So grabe no, kay iya yung gikinahanglan na iyang paaboton si Lot na maabot didto sa lugar before pa siya mapahamtang og silot. Kay ana ka grabe ang iyang silot, no? Kadtong lungsura gitawag og Zoar. Kay giingon man ni Lot nga gamay ra kini. Katong ilang daganan nga lugar ang pangalan Zoar. Zoar, Z-O-A-R, Zoar. Zoar, no? Okay, so verse 23. Sa pagsubang na sa adlaw ug nakaabot na si Lot sa Zoar, gipaulan sa Ginoo og nagsigang asupre ang Sodoma ug ang Gomora. Wow, kahadlok no, asupre. Di ba? Asupre is kanang gipaulan sa Ginoo og nagsigang asupre. Kalayo, no? Kalayo kay nagsigang asupre ang Sodoma ug ang Gomora. Ing ana kagrabe ang silot nga gihimo sa Dios dito sa maong lugar. Gilaglag sa Ginoo kining mga syudara ug ang tibuok walog lakip ang tanang mga tawo sa mga syudad ug ang mga tanom ni adtong dapita. 26. Apan ang asawa ni Lot nga nagsunod. Apan ang asawa ni Lot nga nagsunod kaniya milingi og nahimo siyang haligi nga asin. Di ba gihimangnuan sila sa anghel, ayaw kamog lingi, dagan kamo, ayaw kamog hunong sa mga walog, no? Matoy pasidan-an, pero ang asawa ni Lot ninglingi. Nganong ninglingi man. Mo na nga dili day dapat no nga sige taglingi sa tuang mga kanang kayamanan ba no. Kay siguro kining iyang asawa na nang hinayang sa ilahang balay or wata kabalo sa rason no, pero milingi man siya nga gimanduan niya dili ulingi, no? So, okay, so 27. Sayo sa pagkabuntag midali pag-adto si Abraham. Sa dapit diin nagbarog siya uban sa Ginoo. 28. Milantaw siya sa Sodoma ug sa Gomora, no, iyang gisusi. Og sa tibuok walog og nakita niya ang aso nga nag-utbo. Sama sa aso nga gikan sa usa ka dako kaayong hudno. So gisunog day tanan, no? Gisunog tanan. Grabe no, murag di nato ma-imagine ba no? Akong na-imagine karon pa unsa pa ka ang impierno no? Kani Sodom and Gomora ragali ang gisunog. Unya, grabe ang epekto. Tanang mga tao namatay ditong syudara. Hallelujah, Lord, tabang. So 29. Dapat magkuan gyud ta kanang learn ba ang lesson bitaw ani. Nga gitagaan man kita sa Ginoo kanang kay gayonan nga maghinulsol bitaw. Ug kung maghinulsol bitaw tay nga nang pulang sa Ginoo sa 1 John 1:9, He is faithful and just to forgive our sins
and He will cleanse us from all our transgressions, no? Hinluan ta sa Ginoo. Pasayloon ta niya, hinluan pag ta sa Ginoo. Aron mahimo tang pure at tubangan niya. No? Mura na atong buhaton mo, ngayon at pasaylo sa Ginoo. Okay, padayon ta. 29. Apan sa paglaglag sa Dios sa mga syudad sa walog, wala niya hikalimti si Abraham o gipaikyas niya si Lot sa kadaot. Okay, so verse 30, tungod kay nahadlok man si Lot, nagpuyo dito sa Zoar, siya og ang duha niya ka anak nga dalaga mibalhin ngadto sa kabungturan diin mipuyo sila sa usa ka langob. Unya ang magulang nga anak miingon sa iyang manghod, nagkatigulang na ang atong amahan ug wala nay lalaki nga nahibilin sa tibuok kalibutan sa pangasawa kanato aron makabaton kitag mga anak sa naandang paagi. Busa hubgunta ang atong amahan aron makahimo kita pagpakighilawas kaniya og makabaton og mga anak pinaagi kaniya. Niadtong gabhiuna gidalitan nila siyag bino og unya nakighilawas kaniya ang magulang niyang anak. Apan wala siya masayod niini kay hubog man siya kaayo. Pagkasunod adlaw, ang magulang niyang anak miingon na usab sa iyang manghod, nakighilawas ako sa atong amahan kagabii og karong gabii hubgon na usab nato siya og ikaw na usab ang makighilawas kaniya aron kitang duha makabaton og mga anak pinaagi kaniya. Busa ni adtong gabhiuna gihubog nila siya og nakighilawas kaniya ang manghod nga anak. Apan wala gihapon siya masayod niini tungod sa iyang kahubog. Sa ingon niining paagiha nagsabak ang duha ka anak ni Lot pinaagi sa ilang amahan. Ang magulang nanganak og batang lalaki nga iyang ginganlag Moab og siya mao ang amahan sa mga Moabihanon. Ang manghod nanganak usab og batang lalaki og ginganlan niya Ben-ami. Siya mao ang amahan sa mga Amonihanon karon. Okay, so diri lamang usa ta no, kutob kay murag taas-taas ni siya nga verse or chapter. So actually kini siyang, di ba ang duha ka buok ni anak ni Lot kanang nangitag pa maagi aron makaanak sila. Kay di ba ang ilang pamanhunon naapil og kamatay dito sa Sodom and Gomorrah, di ba? No? Unya karon kay sa una kung wala kay kanang kabanay, mawala ang imong mga kabtangan. Kung tayo na kay yuta. Kung nakayuta, kung nakay mga animals, ana. Pero kung wala kay imuhang kamag-anak, wala kay kanang imuhang anak, no? Mawala sa imuhang kwaon, sa imuhang bahin, no? So mawala tanan sa imuha. Mao na ako ang na-remember, no nga. Ingon. So mao siguro nga ang iyang duha ka anak nga babay nangitag pa maagi aron makaanak sila pinaagi sa ilang papa kay wa man sila nakit-an nga laing tawo didto kasi sila raman sa Zoar, di ba? Sila ra didto ang ningdayo. So hopefully mga igsoon magpadayon ta karon ato sang stop pero ugma, no? God willing atong ipadayon ang chapter 20. So kini ang maong chapter mahitungod sa paglaglag sa Sodom and Gomorrah, chapter 19. So salamat kay igsuon sa imong pagbadayon, sa pagpaminaw ug sa pagsubaybay, no, sa atuang basahon sa matag adlaw sa libro or sa Biblia nga pulong sa Dios. So God bless igsuon ug I hope to see you again. Salamat kaayo, dalaygon ang Dios.